Naglagiti nga kainit ang nasinati sa Zamboanga City kung asa nakatala kini og 42 degrees Celsius maximum heat index adlawng Martes sumala sa Pag-asa. Medical experts nagpaimangno sa publiko kalabot sa saktong hydration aron batukan ang epekto sa kainit sa panahon sa panglawas sa tao. Ani ang report. Sa datos sa Pag-asa as of March 27, 2023, miabot na sa 42 degrees Celsius ang maximum heat index sa Zamboanga City nga gikonsiderang pinakataas nga reported heat temperature nga nasinati sa tibuok Pilipinas. Ang heat index kainit nga nasinati sa lawas tungod sa kombinasyon sa air temperature ug humidity. Apan matud sa Pag-asa, dili pa kuno kini epekto sa El Nino. Sa ngayon po, hindi pa ito related sa El Nino. Nasa El Nino watch pa tayo. Nangyayari dito ngayon, during the month of March, ito talaga yung month kung saan mainit talaga yung temperature natin. At the same time, natapos ang northeast monsoon or hanging amingan. So wala na yung malamig na hangin, tapos may dumating pa na easterlies, that's why mainit talaga dito sa atin. Tungod sa kainit sa panahon, daghan na sab ang nangita og mga bugnaong ilimnon. Ang mga tindang buko juice ni Myra Francisco, paspas ang halin, tag 2 ka box ang iyang mahurot kada adlaw. Sa ngayon kasi saleable ang buko juice namin kasi mainit. Marami kasi mga tao gusto nila yung uminom ng palamig tulad ng buko juice. Matod sa mga medical expert, importante kaayo nga mahimong hydrated pinaagi sa pag-inom og tubig karong panahona aron malikayan ang heat stroke. Kinahanglan sab nga maglikay mabulad sa init sa adlaw. So yung sinasabi nila, there is an advice na dapat daw in a day you should drink 6 to 8 glasses of water, right? Pero for somebody who's working nasa field and there's under the sun, other than taking frequent breaks, dapat daw hindi na nila hinihintay na maging thirsty pa sila. Dapat uminom na ng water regularly. So for those working out the field, dapat more pa, no? Ideally nga daw, it's 0.5 to 1 liter per hour. Dugang sab sa mga medical expert nga may baw-an sab nga dehydrated kuno ang usa ka tawo pinaagi sa kolor sa iyang ihi. When it's yellow or dark yellow, that means you're dehydrated. Dapat it should be more on whitish yung color ng ihi natin. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.